Gipahaturan dayon og hinabang ni Mayor Jan Dalipe kagahapon sa buntag Abril 1 ang mga pamilyang nasunugan sa Purok 4, Barangay Labuan, Zamboanga City, pasado alas 8 niadtong Domingo sa gabi, Marso 31, Easter Sunday. Temporaryong nagpasilong sa Labuan Covered Court ang mga nasunugan base sa profiling ug assessment sa City Social Welfare and Development Office. 42 ka mga pamilya kon 170 ka mga individual ang apektado sa sunog, 37 ka mga balay ang totally damaged, samtang 5 ang partially damaged nga halos gama sa light materials sama sa kahoy, plywood ug kalakat, mao nga dali ra mikanit ang kalayo. Nangunay si Mayor Jan Dalipe sa pagpanghatag og hinabang, kuyog si Colonel Kimberly Mulitas, ang City Police OIC Director ug pipila ka mga opisyal sa barangay ug sa lokal nga gobyerno. Gipasalig ni Mayor Jan Dalipe nga mahatagan gyud og suporta ug mga hinabang ang mga nasunugan gikan sa lokal nga gobyerno. Nadawat sa matag pamilya ang food packs, tubig mainom, kitchen utensils ug hygiene ug sleeping kits. Nagpasalamat sa LGU Zamboanga ang mga nakadawat sa hinabang. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.